Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga igsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sabkamong pagadapiton sa pagpamatud sa taknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo. Sa tagsa-tagsa ninyo ka mga lingkurahan o banong sab sa tagsa ka mga reducer sa inyo diana. Mao inyo magamit ninihiyo na karon sa pagpamati ninyo na sa pagtun sa mga maturan. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana tilaron sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon mabati sa Power Radio, magsugod kita alas City lugtad ang 8:08 sa gabi ug sa Kurat Radio FM Bulingasag. Mabati usab magsugod sa alas 8 lugtad ang 8:09 sa kagabi ug sa Radio Ultra. Mabati magsugod sa alas 10 lugtad ang sa alas 11 sa kabuntagon ug sa RPN DXQ mabati usab magsugod kana sa alas 12 lugtad ang sa launa sa kahaponon. O kini nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati sa 26 ka mga radio station sa nagkalinlaing dapit sa Mindanao o sa Visayas. O kini hiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan o mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron amuhi ato diha kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kamusta usab kang mga kagilaan ug kaigsuunan gani sa mga alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mo isa mag-uban niyo na ining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon upay pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsuunan kini sa inyong alagad sa kahanginan Brother Robert John Maturan ni Piedad nga mausab nga makiguban kaninyo ni ining takna aron sa pagtuon ug paghatod kanin sa kamatuoran ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta ka ninyo mga kailan o kaigsunan ginsab si Brother Rumirama Camus katambayayong usab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanat umadto sa kaluwasan o karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga igalan o mga igsunan kini walagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga may usa nga makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa Dios. Hinihiyo na karon mga kagalan ug mga igsunan ang atong pagisgutan ang kabahin may tungod sa kaimportante sa pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Tungod kay unang-una daan pa sa panahon pa sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Ang mga alagad sa Dios do na gyoy buluhaton. Ang buluhaton nila dili lamang kay diha lamang sa pagpangalagad, diha lamang sa pagampo o pagpangamuyo sa Dios. Dinaa sila diha sa ilang ginaalagaran. Doon na po sila'y buluhaton nga pagkabig aron makauban nila sa pagpangalagad. Sa panahon sa mga apostolis gibuhat nila na unsay prueba ni anak Brad Israel. Ang prueba ni ana Brad Macarayo atong basahon diri nga ang mga apostolis nagapangabig yun. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Gingon, busa ang hibaluan namo ang pagkahadlok sa Ginoo. Kami nagapangabig sa mga tao hinuon. Kung unsa kami, kana nasayra na sa Dios ug akong ginalauman nga kini nasayran usab sa inyong kaisipan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga nahibaluan namo nga mato pa niya kami nagapangabig sa mga tao. Sa ato pa doon na sila'y buluhaton nga pagpangabig sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Atong mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo, di nangalagad sa atong Ginoong Kristo gitawag to sila pinaagi sa maayong balita. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba niya Brad Macarayo atong basahon dinhi sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 14. Alam niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Kristo. Busa sa nakasulat sa Biblia, tin-aw nga matod pa ni Pablo gitawag kamo pinaagi sa maayong balita. Sa panahon sa mga apostolis din sila nagwali sa ilang kapanahunan. Ang ilang pagwali inubanan sa gahom o sa Espiritu Santo unsay prueba ni ana Brad Lloyd. Ani ang prueba Brad Macarayo? Basahon na to ang unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 5. Gingon kan sa pagpahayag. Kaya nga among maayong balita miabot kaninyo dili sa pulong ra kundi inubanan usab sa gahom sa Espiritu Santo ug sa dakong pagsalig. Kamo nasayod unsang pagkatawhan na kami diha sa inyong taliwala. Busa tin-aw Tungod kaninyo. tin-aw sa gibasa nga gingon nga kay ang among maayong balita miabot ka dili pinaagi sa gahom o sa dili
matupas pagpayag dili sa pulong ra kun dili inubanan usab sa gahom o sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, tinaw ang ilang pagwali sa maayong balita dili kay sa pulong ra kun dili inubanan sa gahom o sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Bisan pa sa among stand karon naa sa pagpamatuod sa Espiritu Santo panahon sa mga apostoles, ila nang gipadayag di naa ang Espiritu Santo niadtong panahon, diin sila nagapangabig sa mga tao. Pinaagi sa pagwali sa mayong balita sa atong Ginoong Kristo. Aron ang mga tao makapangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Ngunit nga sa matag panahon naa na ang Espiritu Santo ang mga alagad sa Dios na sayod ug unsa ka importante ang Espiritu Santo sab. Daan pa sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, panahon pa sa mga propeta sa unang panahon. Kuha na itong sample, si Haring David. Si Haring David, unsay gisulti niya, Brad Jiggy, kung atong susiyon ang nakasulat sa Biblia. Ato nang basahon diri sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 10 ug 11. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing, O Dios, ug baguha ang usa ka espiritu nga motul-id sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Busa sa nakasulat sa Biblia, giingon, baguha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Giingon, ayaw pag ako isalikway gikan sa imong atubangan, ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Nangamuyo si David. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ingon anak ka importante ang Espiritu Santo. Bisan pa sa pagpangalagad sa unang kapanahonan sa wala pang atong Ginoong Kristo, nangalagad sila sa Dios. Sama ni David, pero nag-ingon pa siya, ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Sa panahon pod nga pagtungha sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan, og si Juan nga Bautista mitungha sa pagtungha ni Juan nga Bautista, gisgutan gyapon niya ang Espiritu Santo. Og yun sa paghisgot ni Juan nga Bautista ang Espiritu Santo sa Biblia, Brad John. Mo kaniyang sulti Brad Makarayo. Ato ra masahon diri sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig. Apan adunay umalabot labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako tako sa paghubad kaninyo. Ang iyang ibabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga matod pa ni Juan nga Bautista, sa sunod nako dunay gamahanan pa kay kanako. Nga bisan gani sa sapin o higot sa iyang mga til, dili ko tako sa paghubad. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngunit ang atong nabasa, kinsa ang musunod ni Juan nga Bautista? Wala may lain. Nasa Juan 1, bersikulo 29 sa Bibliang Katoliko hangtod 32 mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Busa, ang atong Ginoong Hesukristo mao ang gipasabot niya nga mao ang musunod kaniya ug maoy mo bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Ug kayang atong Ginoong Hesukristo man ang mobautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, tinaw nga ang buluhaton sa pagbautismo ni anang Espiritu Santo ug kalayo dili na trabaho sa tao. Walay tao nga makapangahas ana. Ang magbautismo ni ana mao ang atong Ginoong Hesukristo ug dili tao. Ingon ni ana nga sistema nga nakasulat sa balang kasulatan. Pag maghisgot sa bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Ingon ni ana. Karon kay ang atong Ginoong Hesukristo man mao ang magbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Giyon sa sulti sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinun-an Brad Israel. Atong basahon diri sa nagasulat Brad Makarayo sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 gingon. Apan kamo makadawat hinuon ug gahom sa diha nga kunsaran kamo sa Espiritu Santo. Ug kamo mauni ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug hangtod sa kinatumian sa yuta. Busa tinaw nga ang gisulti sa atong Ginoong Kristo magadawat mo gahom sa diha nga mukunsad ang Espiritu Santo. Ingon ni ana. Sa panahon ni David, nangamuyo sa ayaw pagkuha ang Espiritu Santo, gikan kanako, ningon si David. Panahon po ni Kristo, gisultihan po niya ang iyang mga tinunan, ang iyang mga alagad, ug katong mga nangakabig. Siyempre, ang atong Ginoong Kristo maong ilang magtutudlo. Ang atong Ginoong Kristo,
maoy magpaybalo kanila o magsulti bahin sa Espiritu Santo kay siya man ang mubautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Unsay purpose ngano nga magadawat sila gahom ni adtong panahon na Brad Romy, human mo kunsad ang Espiritu Santo, unsa di ay ang ilang atubangon ug unsa di ay ang ilang buluhaton. Ang bulaton nining mga apostolis sa unang panahon, Brad Magkarayo, magwali sila o himo sila mga pagpangayo sa mga masakiton. Ang priba din niya atong basa din sa Lucas sa iyang kapitulo 9 bersikulo 2 hangtod sa 3. O iyang gipadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios o sa pagpangayo sa mga masakiton. O siya miingon kanila, ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Bisag diha lang ta bisag kuto. diha lang kuto. Oh, Maayo sila busa sa mga sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan matinaw nga gisugo niya sa pagwali sa gingharian ug sa pag-ayo sa mga balatian. Kana ang atong nasusi nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mo nay purpose ngano nga niingon ang atong Ginoong Kristo magadawat mo gahom sa diya nga mukunsa ng Espiritu Santo tungod og alang sa ilang buluhaton. Unsa ilang buluhaton? Magwali og mag-ayo sa balatian. Ingon ni ana manambal sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana ang atong nabasa. Tinaw. Busa kay ang atong Ginoong Kristo mauman ang mubautismo sa Espiritu Santo kalayo. Gipakita sa atong Ginoong Kristo, gitawag ang iyang sa ang iyang matinunan nga gitawag niya o gisugo niya sa pagwali sa gingharian o pag-ayo sa mga balatian. Niingon din sila madawat ninyo ang gahom. Niingon natong Ginoong Kristo kung mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo. Pagkatuma na sa gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga mukunsad ang Espiritu Santo kanila sa unsa na dayon na idayag ang gisgutang gahom nga gisaad ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles o mga tinun-an nga pagkamukunsad ang Espiritu Santo madawat nila ang gahom giunsa na dayon paghulagway sa diha nga napuno na ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo sa Espiritu Santo. Ugon sa dayon ang sistema nga nadawat nila Brad Lloyd kay sa buhat 1:8 gahuman ang ilang madawat pag mukunsad ng Espiritu Santo. Unsa dayon ang na dawat nila o na idayag sa diha nga natuman na ang gisulti ni Kristo pagkunsad sa Espiritu Santo ug mapuno na ang iyang mga tinun-an sa Espiritu Santo. Dihay napakita nga daw dila nga daw kalayo Brad Makarayo nga nagtiragsay sa pagpatong sa matag usa kanila o nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ani ang prueba basahan nato diri sa nakasulat sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos ngadto sa 4. Ingon kana sa pagpahayag. O sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makosog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin dito sila managlingkod. Ug dihay nimpakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Tinaw nga sa gibasa sa balaang kasulatan, gibasa sa kauban nga ministro, giingon nga nagkatigom sila sa usa ka dapit sa adlaw sa Pentecostes. Human ikunsad ang Espiritu Santo kanila, mikunsad ay ng Espiritu Santo ug diay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Daw mga dila nga daw kalayo. Busa sa atong nabasa, nagkahulugan katuog gahom nga gisaad sa atong Ginoong Kristo. Diya sa buhat 1:8. Pagkatuma na sa nadawat nila ang gahom, daw dila nga daw kalayo nagsimbolo ang katong kalayo nagsimbolo og kana ang gahom nagsimbolo og kalayo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kanusa sa diha nga mikunsad na ang Espiritu Santo kanila. May purpose nganong ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Tungod kay duna sila'y buluhaton nga pagdawat sa gahom alang sa ilang buluhaton nga pag-ayo sa balatian o sa pagwali. Mao to niingon si Pablo kaganiha nga matod pa niya nagapangabig mig tao. Unya, gikabig nila pinaagi sa maayong balita ang mga tao. Unya, humana na ang ilang pagwali daw sa maayong balita, dili kay sa pulong ra, kundi inubanan sa gahom o sa Espiritu Santo. O ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, basta-basta ba lang sila nga nagwali? Istorya ba lang? Ang tubag dili.
Doon na sila buluhaton nga pagpangayo sa balatian, pagpanambal ni atong unang kapanahunan. Ingon ni ana, ug mato pa dili kaysa ang among pagwali, dili sa pulong ra, kundi uban sa gahom og sa Espiritu Santo. Wala gid mawala ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Dito na nagsugod ang mga apostoles ug nibuhat nga ang sa ilang mga kamot ang Dios nagbuhat og dagkong mga milagro pinaagis kamot sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo sa buhat 5:12. Mo na itong naadayan sa nakasulat sa gipahayag ni apostol nga si Pablo sa ikaduhang Korinto nga mabasa sa unang Korinto 2:4 hangtod sa bersikulo 5 nga ang iyang nga giingon nga ang iyang pagwali dili pinaagis makabibihag o pagsulti dili pinaagis sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang kundi dili inubanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Ingon ni ana ang sistema nga nakasulat sa Biblia. Sila nga mga apostoles sa atong Ginoong Kristo ang ilang buluhaton pagwali ug naapod kabahin sa ilang buluhaton ang pag-ayo sa mga balatian. Mauna ang paagi sa pagkabig nila sa mga tao. Gikabig nila pinaagi sa pagwali sa atong Ginoong Kristo. Human nakabig nila inubanan sa pagpadayag sa gahom, sa pag-ayo sa mga balatian. Kana mao ang nabasa sa balaang kasulatan, ato lang gisubay o gisusi ang panahon sa pagpangalagad sa mga apostoles. Ingon ni ana nga sistema. Pero Brad Jige, atong lantawon sa nakasulat sa Biblia. Kung dunay magapangutana o makapangutana sa ilang kaugalingon, nganong nagpamatuod pa man mo sa Espiritu Santo nga ang mga apostoles nagwali man uban sa gahom sa Dios o sa Espiritu Santo asa man ang lugar sa inyo nga mugawas nga ang PBCM o ang mga ministro sa PBCM o ang PBCM nga nangalagad sa Espiritu Santo mao'y tinuod nga naa naman ang pagpadayag sa mga apostoles uban sa gahom o sa gitawag nga Espiritu Santo. Unsa di ay itong Espiritu Santo nga nadawatan nila niadtong adlaw sa Pentecostes, Brad Jiggy, kung si Apostol Pablo mao'y pasultihon. Pati nga gid katoylan na dawat Brad Makarayo ug ang pruiba niya nato labasahon ang ikaduhang mga taga Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa atong nabasa diri sa King James version Brad Makarayo, patinga ra kato Brad Makarayo kun ato puning basahon sa laing translation gitawag po na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga mao'y pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. O busa, first installment, busa patinga lamang to. Napay kasunod. Hain bang kasunod ni ini? Brad Israel, kung atong susiyo nakasulat sa Biblia, mao po'y rason nga no kita nga naa nagapanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo labi na niini karong dagan sa atong panahon nga bisag asa tamulantaw sa balita sa television o sa radio station dunay mga kagubot-gubot nga atong mga batian nga sistema dunay gubat-gubat sa matag nasod sama sa Russia ug Ukraine ug sa uban pa nga mga dapit nga nag-initay o ubang mga nasod nga nag-initay kun atong lantawon diya sa mga balita. Atong tanahon sa balaang kasulatan Brad Israel. Hain ba ang gitawag nga kasumpay o kasunod kay patinga raman ang ilang nadawatan? Mo kining gikausahan sa amahan ug sa anak Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo sa bersikulo 6 sayang putnot giingon sa pagpahayag. Buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron nahiusa taniya sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa tin-aw nga diha nahiusa ang amahan ug anak asa diha sa Espiritu Santo nagkahiusa gani sila ang tao nakadili magkahiusa diha sa dapit sa Espiritu Santo. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia karon tan-awon ta sa balaang kasulatan. Litra por litra bagyod mabasa nga ang
Espiritu Santo. Nagkahiusa sila ang amahan ug ang anak sa pagpadala sa Espiritu Santo dinhi sa kalibutan. Ang tubag ni ana litra por litra mabasa. Nagkahiusa sila tungod kay ang amahan mao ang nagpadala sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo o kinsay nagsulti ang atong Ginoong Kristo mismo. Unsay prueba ni ana kung basahon ta sa Biblia, Brad Romy? Ang priba niya na Brad Makarayo itong mabasa din sa Juan sa iyang kapitulo 14 versikulo 25 hangtod sa 26. Ug atong basahon karong libro kining ang pulong sa Dios. Ingon ni ang pamayag. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun magkagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako bisag diha ra kita kutubran makarayo. Tinaw nga ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpadala mao ang atong ang nagsulti ang atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpadala ang amahan. O nagkayusa sila sa pagpadala. O mayroon ta sila. Karon kay gibasa man ninyo nga nagkahiusa man kaha sila. Ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Unya kay ang amahan mao may nagpadala sa Espiritu Santo naabasab sa Biblia nga ang Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Kristo ang tubag naapod. Kung giingon man dito ni Kristo nga ipadala sa amahan ang Espiritu Santo dinis kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo. Ang Espiritu Santo sab gipadayag po ni Kristo nga iya pong gipadala. Unsay prueba ni anak Brad Jan? Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato rang basahon diri sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26. Apan inig abot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa amahan ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Busa tinaw sa gibasa ni Brad Jan. Unsay nabasa? Gingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga gingon sa pagpahayag sa Juan kapitulo ang gibasa niya sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26 gingon apan inig-abot sa manlalaban ang igapadala kaninyo sa amahan nga espiritu sa kamatuoran. Pagbasahon ni dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan ang gibasa ni Brad Jan ang King James Version man espiritu sa kamatuoran ay atong tanahon kung giingon nato litra por litra mabasa ba gyud Brad Jan nga sa nakasulat sa maulang gyapon nga sitas ang gibasa mo ang 15:26 man sa Juan sa King James Version ang manlalaban espiritu sa kamatuoran gipadala sa atong Ginoong Kristo. Kana bang manlalaban nga Espiritu Santo Brad Jan? Espiritu Santo bagyo gipasabot niya na. O gid Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato rang basahon diri sa Maulang gyapon nga sitas. walang gyapon Sa nga Juan sitas. 15:26. Pero ang basahon mo ang pulong sa Dios. Diyon say prueba. Mo kan giingon Brad Makarayo. Miingon dayon si Hesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa amahan. Siya mao ang magdadasig og siya usab magtutudlo sa kamatuoran. Ug kun moabot na siya, musulti siya mahitungod kanako. Tinaw nga sa gibasa sa balaang kasulatan giingon nga ang manlalaban nga espiritus kamatuoran, Espiritu Santo sa gibasa ni Brad Jan. Kana mo'y atong nabasa primero gibasa niya King James Version. Sunod ang gitawag ang pulong sa Dios. Tinaw nga Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Kristo. Gibasa pod kaganiha sa Juan 14 bersikulo 25-26 nga gipadala sa amahan ang Espiritu Santo. Mao na ang prueba nga nagkahiusa ang amahan ug ang Espiritu Santo ang amahan ug anak diya sa Espiritu Santo. Sa asa nga paagi sila nagkahiusa? Gipadala ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan aron nga ang mga tao unsa man na matudluan sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Gibasa ni Brad Romay ganiya, Espiritu Santo magtudlo sa mga butang na. Ug mo pahinumdom pag yun
sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, unsa man ang usa sa mga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Jiggy, nga maoy ipahinumdom sa Espiritu Santo ang gisulti sa atong Hesukristo. Moabot ang dawong kasakitan, Brad Macarayo, nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Ug ang pruweba niya nato lang basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan, hantod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga dunay moabot nga dakong kasakitan. Mauning kanunay po namo nga ipadayag. Matag pagpangalagad sa mga katawhan sa Dios, dunay tumong, dunay buluhaton. Ang buluhaton sa mga apostoles pagkabig og mga tao sa ilang panahon aron makapangalagad sa atong Jesucristo. Ug magkayosa sila sa pagtuman, sa pagwali, ug ingon man naa sa buluhatong pagpanambal. Isip sila mga alagad sa atong Jesucristo. Tapos naa na po'y gipadala nga Espiritu Santo, gipadala na gyud. Ug ang Espiritu Santo mao ang magtudlo sa tanang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug mopahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ang usa, dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, munay kuyaw sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon tan-awon ta, unsay purpose nganong gipadala ang Espiritu Santo? Nganong gipadala sa Amahan ug sa Anak ang Espiritu Santo? Tungod sa dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan, nga wala pa mahitabo sukad masukad sa kalibutan, ug wala pa masinatii sa mga tao sukad masukad ang madangatan sa kalibutan. Sa dili pa moabot, nagpasidaan-daan ang atong Ginoong Hesukristo nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan, ug ang Espiritu Santo manluluwas base sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Brad Jan, litra por litra ba nato mabasa nga ang Espiritu Santo gyud manluluwas mismo gula sa baba sa atong Ginoong Hesukristo? Litra por litra gid kana Brad Macarayo. Ug ato ra nang basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can't see him or know him. But you know him intimately because he remains with you, and he will live inside you. Kung sa ato pa, Brad Macarayo, sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong sugo. Ug ako mangayo sa Amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balag di lang tataman, Brad Macarayo. Balag diha lang tataman, tinaw na. Ha? Tinaw na nga ang Espiritu Santo manluluwas. Munang giingon nato nga moingon ang uban, bahala naman. O natural naman na moingon unsaon gitaon pagkaluwas nga na ang stand nila sa dapit sa Espiritu Santo. Unsaon taman? Nalatid man sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5. Doon naman tayo freedom of speech, doon na tayo freedom of religion. Katungod na sa mga tao nga musulti, sagot tayo kaluwasan ani mga tawhana. Ato na wala pa man ta sa panahon sa gitawag finishing line. Ang ato dia, pagbasihan ang Biblia, may babasa ba sa Biblia nga ang Espiritu Santo manluluwas? O atong nabasa sa balang kasulatan nga ang Espiritu Santo manluluwas, litra por litra. Sa ato pa, magisgota og ang Espiritu Santo manluluwas bagdili lison pod og magpamatud may kaluwasan na sa Espiritu Santo, na Espiritu Santo dili mabasa nga ang Espiritu Santo manluluwas. Na moingon mi karon og mga lagad ta sa Espiritu Santo ay makabaton og kaluwasan. Ay pagpangutan-on ta. Unsaon ni pagpamatud? Nya wa tay mabasa sa Biblia nga Espiritu Santo manluluwas. Dabi kay gilitok man sa atong Ginoong Kristo mismo. O ayun na nga sistema busa. Ang Espiritu Santo manluluwas din kami nagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Pasag di lang kay doon naman tay kagawasan sa usag-usa. Depende og asa ang baruganan imong pilion diha ka. Sa side pod sa PBCM, are pod sa PBCM ang among gipili din himi nga mga lagad mi sa Espiritu Santo. Ang among pagpangalagad makasiguro man mi base sa among gituohan nga kini nga pagpangalagad ikadangat sa kaluwasan nga ano Espiritu Santo manluluwas man nga gisulti sa atong Ginoong Kristo.
Ana nga sistema. Ang nakalisod lang maglaom mi sa kaluwasan. Niya nagbasa mi sa Biblia o ng Espiritu Santo dai dili manluluwas. Ha? Muna nga nabasa na to, ang Espiritu Santo manluluwas. Muna kaming mga ministro madasigon mi. Nga nagpamatuod sa Espiritu Santo og magpamatuod mi, madasigon mi bahin sa pagpadayag sa kaluwasan nga nasa Espiritu Santo. Nga gikayusahan sa amahan. Nga ang kaluwasan sa mga tao sa dili pa moabot ang dakong kasakitan naa sa Espiritu Santo. Nga naman nga makapaniguro mi. Kinira nga sistema. Ang amahan gud mo ay nagpadala sa Espiritu Santo. Si Kristo gud nag-ingon gud siya nga gipadala ang Espiritu Santo po. Gipadala po sa atong Jesucristo. Musaon-sao man ana. Amo na nakapadasig na mo nga nagpamatuod. Sa bisan asa nga radio station wala may kukaulaw sa pagpadayag ni ana sa ere. Bayan sa kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Ingon ni ana nga sistema. Una-hunaa gani. Sa kaluwasan gani sa mga balatianong tao sa panahon sa mga apostoles, gilingkawas gani sila, giayo gani sila, pinagis, panabang sa Espiritu Santo. Nga napuno sila sa Espiritu Santo, nadawat nila ang gahom. Alang sa ilang buluhaton, nga aron ang tao katabangan lang sa gihambin nga balatian. Unsa nakahakon mo abot ang dakong kasakitan. Makapasalig. Nga ang Espiritu Santo makatabang pag abot niya ng panahon na. Ingon ni ana nga, sistema ang among pagpamatuod. Pero kung nanginhanglan man yung taglitra por litra, nga naabagyod sa Biblia, nga kung may gitakda man nga dakong kasakitan, nga may tabo sa kalibutan, kung ang Espiritu Santo man luluwas man, mapamatudaan bagyod, nga dunay adlaw nga gitakda, nga ang tao nanginahanglag kaluwasan, ug ang kaluwasan naa sa Espiritu Santo, ang tubag naa. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Atong susyon, Brad Lloyd, atong susyon nakasulat sa balang kasulatan. Na ang prueba gid Brad Makarayo, mabasa nato diri sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. King James Version atong basahon karon. Giyon kana sa pagpahayag. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Adlaw sa pagtubos Brad Makarayo. Munang naisgutan diri, giklaro pud kana sa pagpahayag nga kanang pagtubos, pagluwas kana sa Catholic Bible nga. Okay, ang gibasa mo King James Version. King James Version man. Pagbasahon na dito sa Catholic Bible. giunsa na ang giingon nga pagtubos. Gitawag ka nagpagluwas Brad Makarayo. Basig imo-imo ra na, basin og di nimo basa litra por litra. Dili gid na Brad Makarayo kay mapurbahan mong ginato diri sa nakasulat sa Biblia. Ani atong basahon. Sa mao ra gyud nga sitas sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsubong ang Espiritu Santo sa Dios, kang Espiritu mao ang patik sa Dios, diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na ug garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa tin-aw nga ang Espiritu Santo mao ang timbre sa Dios para nga muabot ang adlaw man sa dakong kasakitan. Kung gikinahanglan nga ang tao tobson sa Dios o luwason sa Dios, pinaagi sa Espiritu Santo nga nagkahiusa ang amahan nga gipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Problema na sa mga tao nga dili magkadangat sa Espiritu Santo, sa giingon nga timbre sa Espiritu Santo, ug dili makadawa nga ang gipamatudan sa PBC magkinaunsa man ang kalibutan. Mahitabo man ang dakong kasakitan, paningkamuti lang. Nagidawat nimo ang Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo o gipadala sa amahan kay para makabaton og kaluwasan. Kanara ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa unsa bang paagi nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo alang sa adlaw sa pagtubos, alang sa adlaw sa kaluwasan, nga luwason ang tao pag-abot ni anang dakong kasakitan. Sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan, Brad Israel? Pinaagi sa matuod nga pulong sa mayong balita Brad Makarayo nga nagdalag kaluwasan. Niya atong puriba sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 gingon. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa tin-aw nga ang Espiritu Santo giingon sa pagpahayag nga timbre alang sa adlaw nga luwason o tubson sa Dios ang mga tao pag-abot ni anang dakong kasakitan. Sa unsang paagi matimbrihan, pinaagi sa maayong balita alang sa kaluwasan nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. Brad Rome, ang pangutana mauni.
unsang matanga sa maayong balita nga nagdala og kaluwasan o timbre sa Espiritu Santo, Brad Rumi. Wali gyud kana sa Espiritu Santo atong mabasa, maprubiyahan gida nato sa nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kun dili kaninyo nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalon na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda ng andoy sa pagsudong. Busa sa nakasulat sa Biblia sa walay ko kaulaw, Brad Rumi, basig maulaw ka sa pagpadayag, kinsa may katumanan sa mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo. Sa walay ko kaulaw, Brad Makarayo, kita gid ka ng mga ministro sa pagtulungan ng PBC maoy nagawali sa Espiritu Santo. Busa ka namo natuman saon taman nga kami may nagpamatud sa dapit sa Espiritu Santo. Unya nabasa man sa Biblia nga ang wali nga nagdala sa kaluwasan, wali nga Espiritu Santo, maayong balita alang sa kaluwasan. Nga pagmutuo ka sa maayong balita, natimbrihan ka nga ang gitimbre mong gisali sa Espiritu Santo. O siyang matangas maayong balita, maayong balita sa Espiritu Santo. Mao na giwali na mo. Ang wali na mo pagpamatod nagdala og timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Alang sa katubsanan sa tao. Pag moingon ang tao hilasan man, kung sagot taon ng inyong giyaw-yaw in taon, nagyaw-yaw may kay gibasa man amo na ang Biblia. Biblia man ang among gibasa. So og nag-ingon mi nga ang Espiritu Santo nga maayong balita nagdalag timbre unya nagdalag kaluwasan usaon nga mao may gisultis Biblia igo lang pud namong gibasa. Problema na sa mga tao nga dili mo dawat sa among gipamatud-an ug gitanyag nga kaluwasan. Kung sa panahon sa mga apostolis nangabig sila aron mga lagad sa atong Hesukristo, kami pod nagapangabig pod og mga tao. Aron nga makaambit sila sa gitawag og kaluwasan o katubsanan pag-abot sa dakong kasakitan nga mahitabo dinis kalibutan nga wala pa mahitabo, sukad masukad. O kung moingon ta pananglitan, unsa ang mga partial una ninyo nga kamo naa diha tipik sa kabahin, kung giingon man nga ang kasumpay nga mao tong hingpit nga pagdawat sa Espiritu Santo, mao man kaha ang pagdawat sa Espiritu Santo gipadala ni Kristo alang sa kaluwasan sa di pa mahitabo ang gitawag gadakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan. Unsa ang usa sa inyong ikapamatod ang tubag mauni. Sa diha nga ang mga apostolis gisaaran sa atong Hesukristo nga nga mukunsad ang Espiritu Santo kanila, madawat nila ang gahom alang sa buluhaton. Sa unsang paagi pagwali o pag-ayo sa mga balatian. Pagtukod po ni Master sa PBC, dili lamang kay istorya ra ang gadaghan, kundi may purpose o dunay tumong. Unsa ang usa sa mga tumong? Mao ang pagtabang sa mga dunay balatian. Nara na sa tao mutuog sa dili. Inanara, nabahin-bahin man ang mga tao. O nabahin-bahin mag-asa ka gusto nga dito ka patambal. Ingon ana nga sistema. Sama gyapon sa panahon sa mga apostoles. Ay nangakabig nila, pinaagi sa pag-ayo sa balatian. Nakabig nila sa pagwali sa mayong balita. Mao gyapon sa PBCM. Ang purpose ni Master, magsangyaw, ug unsa pa, mutabang sa mga dunay balatian, depende sa magpatabang. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ang prueba na ni ana Brad Macaraya to lambasan ang baylo sa PBCM nga gitukod atong 1967 og narehistro atong August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Og dinhi sa page 5 atong mabasa dari kung unsay tumong ni Master nganoy ang gitukod ang pagtulon ang PBCM. Ug nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang mga katuyoan sa pagtukod diining kapunungan mao ang pagsangyo sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa mao nay purpose na ang buluhaton nga pag-ayo sa balatian wala mawala na. Pero dunay pinakatumong jud sa unsang paagi nga dunay gipanaganaan. Mao nga gipadala sa Amahan o sa Anak ang Espiritu Santo sa kalibutan aron nga ang Espiritu Santo mao'y mutudlo sa mga tao sa dili pa mahitabo
ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Kami pod nga anaa sa buluhaton nga pagwali sa Espiritu Santo nga nangalagad, nagapangabig og mga tao nagpasabot sa tao. Harap-harapan nga pagpasabot o pinaagi man sa iri sa pagpalit og mga oras sa nagkalilain nga mga radio station nga gigastuhan sa mga kaigsuonan. Aron lamang nga ikapadayag ang maayong balita nga nagdala og timbre sa Espiritu Santo og para sa kaluwasan sa tao. Muabot ang dakong kasakitan dinhi sa kalibutan. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Pero kung nagpamatuod man mi ug nagpaila mi kami nangalagad sa Espiritu Santo ug ang mga tao gikabig ug gipasabot para nga mahibalo nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, naara na og balibaran sa tao ug sa dili. Basta sa Biblia, litra por litra nga duna gyoy pagpangalagad sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Gisrael nga duna gyoy pagpangalagad diya sa Espiritu Santo, lisod pod og magpamatuod ta nga mga ministro sa PBC mo na dili nato kapamatudan nga duna diya sa Biblia nga pagpangalagad sa Espiritu Santo. May pagpangalagad bagyod sa Espiritu Santo, Brad Gisrael. Doon na Brad Makaraya. Atong basahon diri nakasulat sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 gingon. Apan gipagigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nakulipon kanato aron magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi. Sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaan nga sinulat og kalagdaan. Ang atong nabasa mga Brad Makarayo, diha tay pag-alagad sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Kining espiritu mao kini gitin-aw kini sa pulong sa Dios nga Espiritu Santo gid kini Brad Makarayo ug dinhi kita ipagpangalagad. Niya, sa maura gyapong sitas ng akong pagabasahon. Sa pagpahayag sa balaang kasulatan gingon nini ang pagpahayag sa 6 gingon. Apan karon, tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa espiritu ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia litra por litra nga dunay pagpangalagad diya sa Espiritu Santo mabasa. O mao na nga nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo. Kung moingon ta karon, unsa may paglantaw sa diri sa PBCM o kami nga nagpamatuod, pasagdi lang og naay dili makadawat nga ang among pagpamatuod isip nga naa mga alagad sa Espiritu Santo nga nagwali sa mayong balita. Nagtanyag sa kaluwasan di naa gitanyag sa balaang kasulatan sa Biblia ang nagpasidaan, ang nagsulti igo lang namong gibasa kana o gipasabot diri sa iri. Ingon ana nga sistema. Mohitabo man ang dakong kasakitan ang paningkamutan sa tao, mga lagad ka sa Espiritu Santo nga gipadala kay Espiritu Santo manduluwas nga gisulti sa atong Ginoong Kristo daan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan nga ang Espiritu Santo ipadala sa kalibutan aron nga ang kalibutan makadawat sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo manluluwas. Muabot man ang dakong kasakitan, paningkamuti nga lagad ka sa Espiritu Santo, magkinaunsa man ug unsa man masinatian ato sa kalibutan nga dakong kasakitan, pangamuyo lang sa gialagaran mo nga Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema, may pag-ampo bagyon diha sa Espiritu Santo ipainungod Brad Jan. Nagyod Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato ang basahon diri sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan mga tubo diya sa inyong balaang uyamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Busa tinaw. Sa gibasa nga nakasulat sa Biblia, may pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Busa, diya ka mga lagad sa Espiritu Santo. Diya ka mag-ampo sa Espiritu Santo. Muabot man ang dakong kasakitan, lauman sa tao. Nga pagkamudangat ka sa Espiritu Santo, mao ang magtutudlo. Ug ang Espiritu Santo, mao ang muluwas. Pag-abot naman sa adlaw sa dakong kasakitan nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Sa unsang paagi, pinaagi sa maayong balita nga pagtimbre sa maayong balita waling Espiritu Santo nga nagdala og timbre alang sa kaluwasan sa tao. Sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan, pinaagi sa maayong balita. Asa mahimutang ang timbre sa Espiritu Santo, makadaghan namo nang gibasa dinhi sa ere, Hebrehanon 10:15 ug hangtod 16. Naa sa salabutan ug naa sa kasing-kasing sa tao, isulat sa Espiritu Santo.
Kana ang atong nabasa makadaghan dinhi sa ere. Ha? Busa atong susyon sa nakasulat sa Biblia, kung diha man sa salabutan, ang salabutan na sa ulo, hain bagyod, may mutang ang timbre sa Dios, Brad Jisrael, Brad Lloyd, kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Diya sa ilang mga agtang, Brad Makarayo. Atong basahon ang napriba diri sa Pinadayag Kapitulo 7, versikulo 1, lapos hangad sa 3. Ingon ka sa pagpahayag. Tapos niini nakita kong upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta, ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin nga mohuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita kong lain nga manulunda nga mikaya gikan sa silangan sa adlaw, na nagdala sa timbre sa buhi nga Dios, ug sa makusog nga tingog iyang gisinggita ng upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat, nga nagaingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan, hangtod na ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan dira sa ilang mga agtang. Busa sa unsang paagi ngano unsa ka importante ang timbre sa Espiritu Santo nga nasa salabutan sa tao? Naa diya ang salabutan sa ulo, busa ang timbre sa Dios nga Espiritu Santo o timbre sa Dios diha kana sa agtang. Iyon ana sa Biblia. Nganong mahitabo kana tungod kay dunay buluhat, dunay diay mahitabo dis kalibutan pagpangdagmal sa mga ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Pag abot ni anang pagpangdagmal na dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta, ang mabiktimal lamang ni ana ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios. Diha sa ilang mga agtang kun unsang timbre ha, timbre sa Espiritu Santo. Litra por litra bagyod mabasa sa Biblia, Brad Jisrael, nga ang mahiagom pag-abot ni anang pagpangdagmal dinhi sa yuta o diri sa ibabaw sa naong sa yuta mo nang giyon sa atong Kristo, dakong kasakitan ang mahiagom ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios. Diha sa ilang agtang naa bagyod sa Biblia. Na Brad Makarayo, litra for litra gina. Ni atong basahon diri sa Pinadayag Kapitulo 9, versikulo 3, lahos na natos 4 giwa. O gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta, o kini giatagan sa gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili pagdagmalan ang tanaman o ang sa yuta o ang dagat o ang nagtubo bisan unsang kahoy, kundi ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang agta. Busa tinaw nga pag-abot sa pagpagdagmal diri sa ibabaw sa naong sa yuta, ang mahiagom lamang ni ana ang mga tao nga walay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Nasayod na kita gitun-an na nato kaganiha sa unsang paaging ang tao matimbrihan, pinagis maayong balita nga among giwali, wali nga Espiritu Santo, ug ang timbre para sa kaluwasan mao ang Espiritu Santo. Saon taman nga mao maginagilatin sa balaang kasulatan. Mao nang kanunay namo gibalik-balik sa ere. Muabot man ang dakong kasakitan diri sa ibabaw sa naong sa yuta, paningkamuti lang nga naa ka nangalagad sa Espiritu Santo ug naa ka sa timbre sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Unsa nang dakong kasakitan? Pangpagdagmal dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Kung unsa ka na, mauna ka na nga ang kalibutan mahimo nga walay sulod sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsay prueba ni anak Brad Jan? Ang prueba ni anak Brad Makarayo ato rang basahon diri sa Isaias kapitulo 24 versikulo 3 kama 6. Ang yuta magahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Yoba maoy nagsulti niining pulunga. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug sila na nagpuyo sulod ni ana hingkapalagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahibilin. Busa sa nakasulat sa Biblia, munang giingon nga dakong kasakitan, tiamo ang yuta himuon nga walay sulod. Unya sunugon pinaagi sa tunglo, jutay lang ang manghibilin. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, gawas niya atong mga tao nga nagbuhat sa pagkadautan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tinaw kayo sa nabasa nato sa balaang kasulatan. Ikapilabang tunglo nga muhimong walay sulod sa yuta, Brad Lloyd. Katulo ko ng tunglo, Brad Makarayo. Ani ang prueba di sa atong basahon ng unang hubad sa King James Version yang pinadayag ginatawag bugna o Santiago ginatawag og Jacobo. Ari ta karon sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Miagi nang ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo moabot sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang ikatulong tunglo di ay maoy musunog sa yuta ug muhimong walay sulod ug maoy makapatapos sa mga tao nga nagkasala sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ug jutay lamang ang manghibilin. Kana ang atong nabasa sa Biblia, unsa ba ang gitawag og
ikatulong tunglo Brad Romy nga maoy makasunog ug makapahimong walay sulod sa yuta. Maugid ka na, Brad Makarayo, ang magkusog nga gubat. Ato proibahan din sa pagbasa karon sa Isayas, sa iyang kapitulo 42, versikulo 25. Tungod niini iyang gibubo, sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko o ang kusog sa gubat o kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini o kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa tin-aw sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang kusog sa gubat maoy makapasunog. Mao nang gitawag ikatulong tunglo. Busa ikatulong gubat sa kalibutan ang atong atubangan. Nganong wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Og dili na mahitabo pa pag-usap. Wala di ay ni adtong unang gubat og ikaduhang gubat sa kalibutan. Ngano man, kung mahitabo na ng dakong kasakitan, di naman na mahitabo pa pag-usap. Usa o duha, tululang katunglo o ikatulong tunglo ang muabot sa atong nabasa sa Biblia. Diha sa ikatulong tunglo nga may katulong gubat, mahimo ang kalibutan nga walay sulod. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Busa mo ng dakong kasakitan, ang kalauman lang sa tao, paningkamuti lang nga nagapangalagad ka sa Espiritu Santo. Pag-abot niya ng panahona, sa unsa bang pagi, gawas kang Espiritu Santo, mao ang manluluwas o muluwas niya na pinaagi sa timbre. Unsa ba ang himuon nga kasangkapan sa Dios? Og iyang mo'y pasalig sa Biblia nga ang tao pag-abot sa kagutmanan man kayang yuta mahimong walay sulod, siyempre ug walay magkaon, so ang yuta makatagamtam sa dakong kagutmanan. Iyon na nga sistema. Sa gutom man o sa kamatay man o sa gubat man nga kining pinakakuyaw ikatulong gubat sa kalibutan sa unsang paagi nga ang tao maluwas. Brad Gisrael. Gikan sa kagahom sa espada anak Brad Makarayo. Niya ang priba atong basahon diri sa nakasulat sa Hub kapitulo 5 bersikulo 20 gingon. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa kagahom day sa espada di ay kana day luwason ka panahon sa gutom, kamatay o gubat sa atong nabasa sa Biblia. Ikapilang gubat, ikatulong gubat sa kalibutan ang kaluwasan nasa espada o sa kagahom sa espada. Unsa ba kining espada? Mao kana ang pulong sa Dios, mao kana ang pulong sa Dios og ang mutudlo ni ana og ang muhatag ni ana. Siyempre, ang gibasa nato ganiya sa Juan kapitulo 14, bersikulo 25-26, sa santo mutudlo sa mga butang. Siya gyud ang mutudlo sa mga pulong para sa kaluwasan sa tao. Nga sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo, nga gipakasamag espada, maluwas ang tao kagutmanan man kamatay man o ikatulong gubat sa kalibutan. Naba sa Biblia litra por litra mabasa Brad Rome? Nagyo, Brad Makarayo, atong pagbasahon din sa Episo kapitulo 6, versikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyo nga kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa ang gibasa ni Brad Rome ang pulong sa Dios nga translation. Tin-aw nga ang Espiritu Santo maoy maghatag sa pulong nga gipakasamag espada. Sa kagahom niya na luwason ka panahon sa gutom, kamatay ug sa gubat. Unsa ang pinakamakalilisang ikatulong gubat sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ingon ana ang pasalig ug ang seguridad sa tao nga naa nangalagad ka sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga nidawat ka sa waling Espiritu Santo, nangalagad ka sa Espiritu Santo. Bahala na ang Espiritu Santo o ang amahan ug ang anak nga maghatag og kaluwasan basta kay ang kaluwasan naa sa Espiritu Santo. Mauna ang naa nga nangabasa nato sa Biblia. Og kung nangalagad man ka sa Espiritu Santo, nagdala ka sa timbre, dili lang pud nga mag-abusar ka, kundi magbuhat ka sa pagkamatarong og ang pagkadautan biyaan mo. Unsay prueba niya na Brad Jiggy? Ang prueba niya ana Brad Makarayo ato lang basahon ng ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala ni ining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag-usa nga
nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. O busa, kung naa ka sa timbre sa Espiritu Santo, nangalagad ka, biya ka sa pagkadautan. Kung nagbuhat sa pagkadautan, biyaan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ngalan nga naa ang timbre sa Dios diha kanimo. Timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Ang sabot, kung nagbuhat sa pagkadautan, biyaan. O dili magbuhat sa pagkadautan, ang naa nangalagad sa Espiritu Santo, nagdala sa timbre sa Espiritu Santo para nga makabot ang kaluwasan. Mahitabo man ikatulong gubat sa kalibutan. Pero kung ang tao magsalig nga naa ka nangalagad sa Espiritu Santo o nagdala ka sa timbre sa Espiritu Santo, nagpabilin sa kasalanan mo, nagingon wala nagyo nahibilin pa kaluwasan o katubsanan pa kundili ang makalilisang na lang nga kalayo nga mawang hukom sa Dios nga matagamtama nila. Unsay prueba niya na Brad Louie? Ano ang prueba, Brad Makarayo? Basa na to ang Hebreohanon, Kapitulo 10, versikulo 26, tapos sa ngadto sa 27. Gingon ka na sa pagpahayag. Kung kita makapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos na to madawat ang kahibalo sa kamatuoran, walay nabilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala, kundili usa na lamang ka mga makalilisang nga pag-abot sa hukom ug kabangis sa kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway. Busa unsan nang dakong kalayo nga mao na ang gingog hukom, mo na gingon. Sunog ang ikatulong tunglo nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Diya na unya masinatian. Basta ang giingon tungod niini ang yuta hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuloyo ni ana nga sunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Dili kay ang yuta nagkasala. Ang gipuy-an nato kun dili ang mga tawo nga nagpuyo niini nga nagkasala. Busa sila hingkaplagan nga sad ang busa na nga sunog. Pinaagi sa kalayo unsang paagi, unsang kalayo. Mutong kalayo nga makadisgrasya, ikatulong gubat sa kalibutan. Gitirminuan pong kalayo. Dunay kalayo nga makaayo ang gahom sa Dios nga nadawat human gikun sa ang Espiritu Santo. Busa ang Espiritu Santo sa iyang kagahom, luwason ka pag-abot sa adlaw niya sa paghukom. Niana nga sistema sa ikatulong gubat sa kalibutan. Sa kagahom sa Amahan ug Anak ug Espiritu Santo nga nagkahiusa sila diya sa Espiritu Santo sa paghatag og kaluwasan sa mga nangalagad sa Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Pero kung ang tao magpadayon sa pagpakasala, munay gingon ang tagsa-tagsa nato kabinuhatan. Mauunya na ang hinungdan ngano nga masagumak nato ang kalayo nga mawang hukom. Pinaagi sa atong binuhatan. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Last nga sitas. Niyang prueba niya na Brad Makarayo nga mo'y ginay magsulay sa atong matag binuhatan Brad Makarayo. Sa unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 3 sigingon, ang binuhatan sa matag usa makita raw niya kay ang adlaw sa hukom magapadayagman unya sanglit katong adlaw igapadayagman pinaagi sa kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Busa ang matag usa ka binuhatan makita raw niya pag-abot unya sa adlaw sa hukom nga mauna ang gitawag nga mahitabo na ang giingog kalayo nga mao ang mosunog dinhi sa ibabaw sa naong sayuta ug muhimo nga walay sulod sa yuta. Diha na unya nato mapruibahan kung sa unsang paagi o unsang seguridad sa atong pagpangalagad unsa man ang atong baruganan. Moabot mao na unya na ang finishing line. Diha na unya nato masulayan ang paningkamot nato sa matag usa. Karon nagpadulong pa ta sa ato o diha sa unahan nga ang finishing line nga dakong kasakitan nga may katulong gubat sa kalibutan. Pag abot nato diha na nato masulay. Husto ba ang atong pagpangalagad o dili ba? Sa pagkakaroon ng ato lamang mao ang pagpalambo sa tagsa-tagsa nato ka mga pagtulunan nga atong napasakupan o sa atong buluhaton. Isip kita nagdahom nga mga alagad sa Dios. Sa side na mo 100% ng among pagpangalagad makabaton ang tao kasiguruhan pagkamudawat sa among giwali ng Espiritu Santo ug mga alagad sila sa Espiritu Santo. Nabasa na sa Biblia. Mga kaigilan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras. Manghinaot lamang kami mga kaigsunan nagsunod sa among programa sa Power Radio naglantaw sa Facebook ug sa YouTube. Nga hinaot nga inyo nasabtan na magkamaturan nga among gipadayag diha kaninyo nga sa dili pa mahitaboy katulong gubat sa kalibutan. Makahukom kamo nga magpasakop na sa PBCM. Busa sa ngalan na lang sa Balamal Tutudlo, Divine Master Tomas Luis Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyo alagad sa kanginan, Ebanghilista, Brother Herbuhines Makarayo, o gumanosab sa akong kauban ng mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Makarayo. Ug kaniusab si Brother Lloyd Badera. O kiniusab si Brother Robert Jan Maturan ng Piedad.
Usab si Brady Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gisrel Macarayo kamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina mayong gabi ka naton.